Nobyembre 10, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may piniyalan, ug gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang iyang piniyalan o giingnan. Unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi akong hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papahawaon naman ako sa akong agalon, unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton aron kung papahuwaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod ug kalim-an lang ang isula, matod sa piniyalan. Ug giingnan niya ang usa, ug ikaw, pila man ang imong utang? 1,000 ka bakid nga trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isula. Miingon ang piniyalan, ang agalo ni ining tikasan nga piniyalan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang tao ni ining kalibutan, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.